Maayong adlaw, mga kaigsuunan. Sa ngalan sa Amahan, Inahan, sa Anak ug sa mga pinaangkan. Ato nang sugdan ang orasyon. Orasyon imperata sa mga tawong wa pa kadawat og 5,000. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Muhangad sa langit, muduko sa yuta. Giunsa mo pagbahin ang uban nakadawat na, apan kami wala pa. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Ang uban malipayon ug ang uban nangasuko na. Kay nganong wala naapil aning social amelioration program. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Ang uban ang abusog na, apan ang uban ang apas mo na, kay wala na gipang kaon. Maloy mo, tabangi mi. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Pamalandungi ang tao ning akong mga sakop na wala pa nakadawat aning 5,000 nga hinabang. Kung wala na sila ipalit og bugas, kay isa ka kantang na lang ang nabilin. Laban lang self. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Among idalit kini ang among problema. Kaya ang uban nagdoble nagdawat, apan kami wala tayo nadawat. Magabaan ramong tanan. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Ang tanang nakadawat, di na makadawat. Ug ang wala kadawat, maunay makadawat. Para kitang tanan malipayon. Laban lang self. Atong tubag, 5,000, 5,000, 5,000. Ug dili gyud mi matagaan. Mangayo na lang migtabang ni Senyor Santo Niño, ni Santino, ug ni Pedro Pinduko, ug sa uban pang mga santo. Sa mga kuruwakwak, wikwik, wukwok, sa mga ungo, tikbalang, tiyanak, kapri ug engkanto. Kay kapoy, nakaayo ni ang among kinabuhi, kay na-extend na pud ang quarantine. Sa mga irong buang, ug sa mga buang, ug wa pa na buang. Tabangi mi ninyo ug palihog kog tubag. 5,000, 5,000, 5,000. Hinintanan akong isangyaw kaninyo. Palihog kog tubag. Kaloy imi, kaluyan mo kami, ug iampo mo kami. Kitang tanan, hatagi nami. 5,000, 5,000, 5,000. 5,000.